Maayong adlaw mga higala. Karong adlaw, hisgutan nato ang usa ka makapainteres kaayo nga tema, ang paglalang sa tanang butang. Sa pagsugod mangutana ko ninyo, kinsa kaha ang nagbuhat sa kalibutan? Giunsa man pag-abot sa tawo dinhi sa yuta? Ug asa man gikan ang mga bulak, mga kahoy, mga langgam, mga mananap, ug mga isda? Makapahuna-huna gyud dili ba? Daghan ang nangita og tubag niining mga pangutanaha. Apan aron makabalo ta sa tinuod ug hustong tubag, adto ta sa labing kasaligan nga basahon, ang Biblia. Ang pulong sa Dios nagsaysay kanato kung giunsa niya pagbuhat ang tanang butang. Busa atong ablihon ang Biblia ug atong susihon kung unsay giingon niini bahin sa paglalang sa tanang butang. Unsa man ang kagikan niining mga butang? Mangutana ko ninyo mga higala, kung makakita mo og usa ka balay, unsa inyong hunahuna? Naabay nagtukod ani o natukod lang ni siya sa iyang kaugalingon? Sakto, naay nagtukod. Busa kung atong tan-awon ang kalibutan nga mas organisado, mas nindot ug mas komplikado pagayod, dili ba mas makaturunganon nga adunay nagbuhat niini? Ang Biblia naghatag og klaro nga tubag. Paminawa ni, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug mga yuta. Busa sumala sa Biblia, ang Dios mao ang magbubuhat sa tanang butang. Giunsa man pagbuhat ang langit, mangutana na pud ko ninyo mga higala, kung maghimo ta og usa ka butang sama sa balay o sakyanan, unsa ang atong gamiton? Kinahanglan ba og daghang himan o proseso? Sakto gyud kayo na imong giunahuna. Nagkinahanglan gyud og panahon, kusog og mga kagamitan. Apan kabalo ba mo unsa kalahi ang paagi sa Dios? Paminawa ni gikan sa Biblia. Pinaagi sa pulong ni Jehova nabuhat ang mga langit ug ang tanan nga panon nila pinaagi sa ginhawa sa iyang baba. Kay siya misulti og kini nahimo, siya misugo og kini milungtad. Unsa man ang pasabot ani? Nagpasabot kini nga pinaagi lang sa iyang pulong, sa iyang gahom, nabuhat ang langit ug ang tanan nga anaa niini. Walay lisod para sa Dios mga higala. Kung siya musulti, mahitabo dayon. Hangtod kanus-a mulungtad ang kalibutan. Mga higala, mangutana ko ninyo, sa inyong hunahuna, mulungtad ba kaha ang kalibutan hangtod sa walay katapusan? O aduna ba'y panahon nga mawala kini? Daghan ang naghunahuna nga basin mawala ra ang kalibutan tungod sa mga problema karon. Apan unsa man ang giingon sa Biblia? Paminawa ninyo ni, nga mao ang nagpahaluna sa mga patukuranan sa yuta aron kini dili nagayud matarog sa walay katapusan. Unsa man ang pasabot ani? Nagpasabot kini nga ang Dios mismo ang nagbutang sa pundasyon sa yuta og siya nagtinguha nga magpabilin kini. Dili basta-basta mawala. Makasalig ta nga ang yuta adunay malungtarong katuyuan gikan sa Ginoo. Kinsa ang nagbuhat niining tanang butang? Mga higala, tan-awa kuno ninyo ang langit sa gabii. Puno sa mga bituon. Mangutana ko ninyo, kinsa kaha ang nagbutang niining tanan sa ilang lugar? Kinsa ang nagdumala nga dili sila magbangga? Ang Biblia nagtudlo kanato sa tubag. Paminawa ni, ihangad ang inyong mga mata sa itaas ug tan-awa kung kinsay nagbuhat niini. Siya nagatawag kanilang tanan pinaagi sa ngalan. Wala ba ikaw makaila? Wala ba ikaw makadungog? Ang Dios nga walay katapusan, si Jehova ang magbubuhat sa kinatumyan sa yuta. Unsay atong makatunan ani? Ang nagbuhat sa tanan mao si Jehova nga Dios. Makagagahom, dili kapuyan, og walay sama sa iyang kaalam. Apan dili lang kana, paminawa po din ninyo. Sa daghan og nagkalain-laing mga paagi, ang Dios misulti kaniadto. Apan niining kaulahiang mga adlaw, siya misulti kanato pinaagig anak. Pinaagi ka kinsa usab, gibuhat niya ang kalibutan.
Nagpasabot kini nga kauban sa Dios ang iyang anak sa pagbuhat sa kalibutan. Giunsa man paghimo sa tao. Mga higala, mangutana ko ninyo. Kung maghimo ta og usa ka butang sama sa pagluto og tinapay o paghimo og gamit, dili ba magsugod ta sa usa ka material? Sakto, naay gigikanan og proseso. Kabalo ba mo nga ang Dios adunay klaro nga paagi sa paghimo niya sa tao? Paminawa ni gikan sa Biblia. Og giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta og gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Unsa man ang pasabot ani mga higala, nagpasabot kini nga giumol sa Dios ang tao gikan sa yuta ug dayon gihatagan niya kini og kinabuhi pinaagi sa iyang gininhawa. Busa ang tao dili lang basta milungtad, gilalang siya sa Dios nga adunay kinabuhi ug katuyuan. Sa unsa nga mahimo nato pagsabot ang kasaysayan sa pagbuhat? Mga higala, mangutana ko ninyo. Makita ba nato mismo kung giunsa pagbuhat ang kalibutan sa una? Nakita ba nato ang sinugdanan? Tinuod yun. Wala nato kini personal nga nakita. Busa unsaon man nato pagsabot niini. Ang Biblia naghatag og tubag. Paminawa ninyo ni. Tungod sa pagtuo kita makasabot nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios. Nga tungod ni ana ang mga butang nga makita gibuhat gikan sa mga butang nga magpadayag. Unsa man ang pasabot ani mga higala. Nagpasabot kini nga pinaagi sa pagtuo, masabtan nato nga ang Dios mao ang nagbuhat sa tanan. Bisan pa dili nato kini nakita sa atong kaugalingong mata. Busa ang pagtuo dili lang basta pagtuo, kundi pagsalig sa pulong sa Dios nga naghatag og klarong kasaysayan sa paglalang sa kalibutan. Makasiguro ba kita nga sa matag adlaw sa paglalang kini 24 ka oras? Mga higala, mangutana ko ninyo. Kung muingon ta og usa ka adlaw, unsa man kasagaran natong pasabot ani? Dili ba 24 ka oras? Apan ang pangutana, sa Biblia, ang adlaw sa paglalang pareho ba gihapon o gidugayon? Atong tan-awon ang giingon sa Biblia. Diha sa Henesis Kapitulo 1, matag adlaw sa paglalang klaro kaayong gihulagway. Pananglitan, human sa nahaunang adlaw, nagaingon kini, og dihay kahaponon og dihay kabuntagon, usa ka adlaw. Og mao gihapon ang pattern sa ubang mga adlaw. Unsa may atong makita dinhi? Ang matag adlaw adunay duha ka bahin, ang kahayag ug ang kangitngit. Ug sumala sa plano sa Dios, ang pagsalop sa adlaw mao ang timaan sa pagtapos sa usa ka adlaw. Makita pud nato sa Henesis 1:14 ngadto sa 18 nga ang kahayag ug kangitngit giorganisa sa Dios aron mahimong basihan sa panahon. Busa unsay atong masabtan dinhi? Ang matag adlaw sa semana sa paglalang adunay sinugdanan ug katapusan. Ug nagasunod sa klarong hanay, busa makasulti ta nga kini tinuod nga mga adlaw nga adunay klarong gidugayon. Apan ang importante sab nga hinumduman, ang uban nagtuo nga ang adlaw mahimong simboliko. Apan sumala sa sinulat sa Biblia, kanunay kini gamiton aron ilarawan ang usa ka tinuod nga adlaw. Ngano nga gibuhat man ang kalibutan? Mga higala, mangutana ko ninyo. Kung maghimo ta og balay, para asa man nato kini himuon? Dili ba aron puy-an? Sakto gyud. Busa kung ang balay gihimo para puy-an, unsa kaha ang katuyuan sa Dios sa pagbuhat sa kalibutan? Atong paminawon ang tubag gikan sa Biblia. Paminawan ni, kay kini mao ang giingon ni Jehova nga nagbuhat sa mga langit. Ang Dios nga nag-umol sa yuta og naghimo niini, nga nagtukod niini og nagbuhat niini nga walay nakawang, nga nag-umol niini aron pagapuy-an. Ako mao si Jehova og wala nay lain. Unsa man ang pasabot ani?
Nagpasabot kini nga ang yuta dili gihimo nga walay pulos, kundili gihimo aron pagapuy-an sa tawo. O kung basahon nato ang Job kapitulo 38 ngadto sa kapitulo 42, makita nato didto ang kadak-on sa gahom ug kaalam sa Dios. Og sama ni Job, kita usab makailang nga ang binuhat sa Dios lig-on, husto ug puno sa kahibulungan. Unsa man ang mga yano nga mga elemento sa kinaiyahan nga gihan-ay sa Henesis kapitulo 1. Mga higala, nakabantay ba mo sa usa ka butang sa Henesis kapitulo 1? Sa matag pagbuhat unsa may pirming giuna? Sakto, kanunay nato mabasa ang pulong ug miingon ang Dios. Nagpasabot kini nga pinaagi sa iyang pulong nahimo ang tanang butang. Atong tan-awon sunod-sunod ang iyang gihimo. Una, gibuhat sa Dios ang kahayag. Ikaduha, gibuhat niya ang hawan o langit. Ikatulo, gibulag sa Dios ang yuta ug dagat. Ikaupat, gipatubo ang mga tanom ug kahoy nga matag usa adunay iyang kaugalingong matang. Ikalima, gibuhat ang adlaw ug bulan aron magdumala sa panahon. Ikaunom, gibuhat ang mga buhing binuhat sa tubig ug sa hangin. Ikapito, gibuhat ang mga mananap sa yuta. Ikawalo, gibuhat ang tawo usa ka espesyal og lahi nga binuhat. Ikasiyam, gihatagan ang tawo og sugo sa pagpadaghan og bun-on ang yuta. Ug ang ikanapulo, gihatagan ang tawo og pagkaon. Mga higala, unsay atong makita ani? Ang pagbuhat sa Dios dili gubot o walay plano, kun dili organisado kaayo, sunod-sunod og adunay katuyuan. Unsang mga prinsipyuha ang gipadayag sa Henesis kapitulo 2 nga makatabang sa taras sa tawo? Sa Henesis kapitulo 2, ang Dios naghatag og mga prinsipyo nga makatabang sa atong taras. Una, ang prinsipyo sa pagpahulay ug pagkabalaan. Ang Dios nagbalaan sa ikapito ka adlaw. Nagpasabot kini nga importante ang pagpahulay ug paghatag og panahon sa Dios. Ikaduha, ang prinsipyo sa pagtrabaho. Ang tawo gihatagan og buluhaton. Nagpasabot nga ang trabaho dili siya silot kundi bahin siya sa plano sa atong Ginoo. Ikatulo, ang prinsipyo sa pagtuman ug pagpugong sa kaugalingon. Ang Dios nagbutang og sugo ug pagdili. Nagpasabot nga kinahanglan nato kahuron ang balaod sa Dios ug magpakita og disiplina. Ikaupat, ang prinsipyo sa kaminyoon. Ang Dios naghatag og kapika sa tawo. Nagpasabot nga ang kaminyoon mao ang sukaranan sa panimalay ug relasyon sa tawo. Busa mga higala, unsa may atong makat-unan ani? Ang prinsipyo sa Henesis kapitulo 2 dili lang ni istorya kundi giya ni sa atong maayong kinabuhi. Mga higala, human na nato masabtan ang tanan, ang paglalang sa kalibutan, ang paglalang sa tao, ug ang katuyuan niini. Unsay atong makita dinhi? Ang Biblia nag-ingon nga ang tanan nga gibuhat sa Ginoo maayo kaayo. Busa mangutana ko ninyo, kung ang tanan adunay magbubuhat, dili ba angay lamang nga atong ilhon og simbahon siya? Tinuod yun, dili ba? Kay wala nay laing Dios gawas sa magbubuhat, si Jehova. Busa mga higala, hinaot nga pinaagi ni ining atong pagtuon karon, mas mailhan pagyud nato ang Dios ug mapukaw kita sa tinuod nga pagsimba ngadto kaniya.